Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan o sa relihiyon nga PEDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong mga lingkuranan uban usab sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga radyo aron sa ingon yana mo inyong magamit higyo na karon sa pagtuo nato sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga referensya man nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa sibihan sa Power Radio sa adlaw kita nga Domingo sa hapon magsugod sa 5 lungtad hangtod sa 6. O sa Kidapawan sa Teleradyo mabati usab kini nga programa magsugod sa 5 lungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabihan. Matag Domingo kana. O nining higyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinisab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta mga igalan mga igsunan, ngayong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Jezreel Macarayo, nga musta makiguban ni takna. Huwag din itong ura karon magapailap ang usawa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan, kinisab si Brother Romira Macamos, katambayayong sab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan, haron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko mo sa paghisgot sa tima kang Brother Hermogenes Macarayo. Ining higayon na mga kagalan og mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa programa sa PEDM og naglantaw sa Facebook o sa YouTube sa PEDM Universal. Nining higayon na pradani ang ato mao nga ang pagtulunan nga PEDM kini usa ka rehistrado sa Secretaries and Exchange Commission Brad Macarayo ug kanatong basahon ng mga katuyuan nini sa pagtukod dining pagtulunan sa PEDM. Nga nagpahayag nga ang pangalan sa maong kapunungan ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga ang mga katuyuan mao kini pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao og sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon ug pagkamalulot. O ang paghupay sa pagpagaan sa mga tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual, sa medical o dental nga mga paagi ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat og mga graniton may tungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o pagbugna og mga sangang buhatan o misyon kutob sa matukod. O ang pinaka-importante sabi ng katuyan mao nga sa Article 10 sa Paragraph 4 sa qualifications mga membro adunay maayong baruganan diha sa katilingban og nagbaton sa kinaya sa pagigangay og pagsinabtanay sa ubang reliyon og kini nga pagtulunan nga PEDM na rehistro kani sa Securities and Exchange Commission kanadtong Marso 6 sa Trade Bill 224 ubusan numero 2024-0301-400
32-03. Busa ingon ana nga ang usa ka ang buluhaton sa mga sa pagtulunan nga PIDE mao ang pagpakaylap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Og ang Espiritu Santo mao na ang among ginapamatud-an. Og ang pagtulon ang PIDM ngano nga kini na rehistro ang PIDM tungod kay kini nalatid kana sa Roma 13 bersikulo 1 ug 2 nga magpasakop nga masinugtanon sa balaod sa yuta. Gibutangan diya sa gobyerno og ahensya gitawag og Securities and Exchange Commission diha mahimong legal ang tanang asosasyon labaw sa tanan ang relihiyon. Unya nalatid nga anaa diha sa gitawag og Philippine Constitution sa Article 3 Section 4 ug Section 5 doon natay freedom of speech or freedom of religion. So nianang bahina dunay libertad ang mga tao sa pagtukod sa pagtulunan o sa mga tao pod nga magpili sa relihiyon nga ilang gipasakupan. So inana nga sistema. Mao kana ang hinungdan ngano nga ang PIDM nga narehistro ni atong Marso 6 nga usa na ka tuig ang nakalabay bradani, di ba? Katong Marso 6 anniversary sa pag-rehistro. Karon sa Marso 6. Mo na ang 1 year nga pagsaulog sa registration. So dili pagkatungod kani pag-rehistro. Pag-rehistro. So ingon ana nga sistema. So ang usa nga tumong sa PD mao ang pagpakaylap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo. Ngano man tungod kay nining atong panahon karon makadaghan na namo gitun-an nga nagatubang na kita sa nagpadulong na kita o nagatubang na kita ni anang mga panagna sa Biblia nga matud pa sa atong Hesukristo walay pagasayloan bisan usa ka kunlit usa ka tulpok hangtod tanan matuman. Mateo 5:18. So ingon ana nga sistema. Busa ang pinakaimportante sa tao, ang kinahanglan sa tao, ang bahin sa kaluwasan nga anha lamang makaplagan sa Espiritu Santo sa mga tao nga gikayhusahan kana sa amahan o sa anak anaalang sa Espiritu Santo. Mao kana ang kanunay namo nga gidala sa iri. So tan-aw nato sa balaang kasulatan kay ang sitwasyon gud sa kalibutan karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan gihulagway na sa Biblia. Unsay prueba ni ana bradani nga Brad Jezreel nga gihulagway na sa Biblia unsa ang mahitabo sa kalibutan Brad Jezreel. Niya itong basahon rin sa Biblia, sa Biblia Katoliko, niya itong basahon rin sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 19, lapos tangad to sa 20 gingon sa pagpahayag. Nagunob ang kalibutan, ug nasiak kini. Nagasumparay ang kalibutan daw hubog nga nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo, nabugatan kini og sa kalapasan og giingon inigkapukan ni dili na kini makabangon. Busa sa nakasulat sa Biblia, gihulagway nga ang kalibutan kini nagunob o magunob og sa atong nabasa ang kalibutan gihulagway nga nagsulo sa pinday. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Unya kini nagtuya-tuya sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo, nabugatan sa kalapasan o sa kasalanan sa tao. Pagkapukan ani matud pa sa nakasulat sa Biblia di nagyud kabakod. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ngano nga kanunay namo nang gidala sa iri tungod kay importante luyo sa kabag-o nga natukod ang PIDM nga nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo dai sa pagsalig og ang sistema sa doktrina nga ang plastada ang sitwasyon sa kalibutan gipamugatan og unsay dulngan og ang kasiguruhan sa tawo unya ni anang mga panahona. Ingon ni ana ang sistema. So gumikan kay gihulagway sa Biblia nga ang kalibutan padulong na sa pagkahagba. Ang gisulti pagkapukan, do na giday pagkapukan sa kalibutan. Ang sistema ana pagkapukan na dili na gyud pud mapuslan bisan kanusa ang kalibutan. Sa prueba ni ana Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Macrayo atong basahon dinhi sa Isaias ayang kapitulo 24 bersikulo 1 hantod sa 3. Ug atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios. Nagaingon dinhi. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan
hangtod nga dili na kini mapuslan ug bisa sa trace lang dayon sa Brad Romy. sa 3 Ikama nimo sa bersikulo 3. Kaya ang kalibutan laglag man ni unya dili na mapuslan. Sa 3. Mumala o mugahi ang yuta, maluya ang tibuok nga kalibutan, apil ang dungganon nga mga tao sa kalibutan. Mao kana Brad Magarayo. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia gitin-aw nga sa gibasa ni Brad Romy, nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw sa ang gibasa nga laglagon sa Ginoo ang kalibutan unya dili na mapuslan. Unya giingon dayon sa bersikulo 3 nga malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan ug wala na gayoy mahibili niini sa bersikulo 3. Wala na gayoy mahibili niini pagkalaglag na. Mao na giingon dayon mao kini ang giingon sa Ginoo. Mao kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga ato bang maaninaw unsa ang dangatan sa kalibutan. Pagkalaglag sa kalibutan mao na ng pagkahagba nga dili na makabakod. Nganuman dili na mapuslan. Wala nay mahibilin base sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ug mao kana ang katapusan. Mao kana ang katapusan sa tanang mga butang. May prueba ba gyud kita Bradani? Ato na kita prueba niya na o gato ka na mabasa din sa unang Pedro sabing kapitulo 4 versikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahidul na, busa magmalinaw kamo sa hunahuna ug batunin ninyo ang maayong panimot aron kamo managampo. Busa gisgutan na gyud nga ang katapusan sa tanang butang nagkahidul na ug magmalinaw kamo sa hunahuna. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao kana ang gitawag nga gingon nga paglaglag sa Dios sa kalibutan, di na mapuslan o wala na'y mabilin, mao kana ang katapusan sa tanang mga butang. Kung atong sundan ang nakasulat sa Biblia, ang katapusan sa tanang mga butang dili kay usa lang kadapit diri sa kalibutan, kundi upat kasuok sa kalibutan, 4 corners. Muabot ang gitawag og katapusan. May prueba ba gyud kita ni ana sa Biblia Brad Jisrael? Na Brad Magarayo, atong basahon diri sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 1 lapos tangad sa 2 gingon sa pagpahayag. Labot pa ang pulong ni ubam ing dangat kanako nga nagaingon, ug ikaw anak sa tao mao kini ang gingon sa Ginoong Yuba ngadto sa yuta sa Israel, usa ka katapusan, ang katapusan mahiabot sa upat ka nasikuhan sa yuta. Busa tin-aw nga ang katapusan sa tanang butang tibuok na kalibutan. Upat kasuok sa kalibutan makatagamtam sa gitawag og katapusan. Kanang gitawag og kalaglagan, paglaglag sa Dios sa kalibutan. Dili na mapuslan, wa nay mabilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang kalibutan manggod sa sistema base sa gisulti ni apostol nga si Pedro, kini gitagana na ning daan, do na ni gitagana na ni, dunay gitagan anani, asa ni gitagana Bradani kung atong susiyon ang Biblia. Ato basahon nang nakasulat din sa ikaduhang Pedro sa kapitulo 3 ug sa bersikulo 7, ikama na to sa 10 hangtod sa 12 ang itong pagbasa kay mo kaning gitaganan. Apan pinaagi sa maorsab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa pagkalaglagan sa mga taong dili Dios noon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga hanaw sa hilabihang kainit ug pagasunogon ang yuta ug ang mga buhat nga niini. Sanglit kini mga butanga pagkatunawon man gid sa ingon o pagkatunawon sa ingon pagkakinanglan nga gayud ay nga magkinabuhi kamo nga sa pagkabalaan ug pagka-Diyos nun nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Ginoo sa Dios nga tungod niini pagduslitan o pagkatunawon ang mga langit
ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Sa mo kaning gisirgutan ka talagman nga katapusan sa tanang mga butang, grabe ang sunugon ang yuta Brad Macarayo. Matunaw unya ang nakasulat sa Biblia pagasunugon sa kalayo na matunaw ang kalibutan tungod sa hilabihang kainit. Unya kay mao man na ang gitagana sa Dios, ang kalibutan gitagana sa kalayo. Sa adlaw sa panudya nga gitawag og kalaglagan sa mga taong dili Dios nun sa bersikulo 7. Pag-abot sa bersikulo 11, gibuhian na dayon ni apostol nga si Pedro nga sanglit kining tanang mga butanga pagatunahon man kining nias kalibutan pagkakinahanglanon gayud di ay mao ang tambag na po dayon ni apostol nga si Pedro. Pagkakinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo nga pagkabalaan og pagka-Dios nun. Laktod pagka istorya sa pagkamatarong magkinabuhi ang tao. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ngano man tungod kay pag-abot ni anang panahona, kanang giingon bang kalayo nga hilabihang kainit nga moy mutunaw sa kalibutan ug muhimong mutapos sa tanang mga butang ug muhimong kining gitawag nga di nang puslan ang kalibutan ug wa nay mahibilin sa kalibutan. Ang sistema ana kanang kalayo gitawag na siya og tunglo ug ang mahiagom pag-abot ni ana katong dili maminaw sa gisulti sa talambagan sa Biblia nga kinahanglan kita magkinabuhi ta sa pagka-Dios nun ug unsa pagyod nga magkinabuhi kita sa pagkabalaan diha sa pagkamatarong uban sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero atong puribahan na nakasulat sa Biblia, Brad Rome, tanawon ta sa balaang kasulatan. May prueba bagyod kita nga kining kalayo nga mao kini ang hilabihang nga kainit ug mao ni mutunaw sa tanan nga mga anias kalibutan ug sa kalibutan san nabasa nato sa Biblia. Unya ang mahiagom ani Brad Romy ang mga tao nga naghimo sa kasalanan tungod kay ang kalibutan na ilalom sa tunglo. May mabasa bagyod kita sa Biblia, Brad Romy? Doon na gyud Brad Macarayo nga itong mabasa din sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 24 sa iyang bersikulo 3 ikama nato sa 6 nagingon ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod kay si Jehova maoy nagsulti nining mga pulunga tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo ni anas hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug yutay lamang ang nanghibilin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan ang yuta mahimo nga walay sulod og pagalaglagon gayod sa nabasa sa nakasulat sa Biblia. Gumikan kay ang kalibutan mahimong walay sulod tungod kay ang yuta napuno sa tunglo. Ang tunglo gilamoy, ang tunglo naglamoy sa tibuok nga yuta. Tunglo sa Dios ba? Tungod sa kasalanan nga nahimo sa tao. Motong nabasa nato sa siuna gyud natong gibasa nga sitas ganiha sa Isaias 24 bersikulo 19 ug 20. Nga ang sitwasyon sa kalibutan nagsusapinday sa maghubog, nagtuya-tuya, gihapay-hapay sa hangin og sa mas payag nga naghihapay-hapay sa hangin nga nagtuya-tuya. Pagkapuka na dili na kini makabakod tungod kay ang kalibutan nabug-atan sa kasalanan. Ni pakanaog ang Dios sa iyang tunglo nga maoy mulamoy sa tibuok nga yuta, mao na nang pagkasunog sa tibuok nga yuta. Mahiagom ang mga tao nga dili Dios nun og wala magkinabuhi nga matarong. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, mao na siya ang nabasa. So atong lantahon kay tunglo man ang makapahimong walay sulod sa yuta, Brad Israel. Ikapila bang tunglo ang muhimong walay sulod sa yuta? Ikatulong tunglo, Brad Macarayo. Atong basahon diri sa unang hubad sa King James Version nga ang bugna gitawag, ang pinadaya gitawag og bugna ug ang Santiago gitawag og Jacobo. Ni atong basahon diri sa nakasulat sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14 giingon. Mingagi nang ikaduha katunglo anya karon, ang ikatulo katunglo moabot sa madali. So sa ato pa tinaw sa tong nabasa, Brad Macarayo, ikatulong tunglo maoy mo himo sa kalibutan nga walay sulod. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang makapahimong walay sulod sa yuta mao ang ikatulong tunglo. Unsa bang tunglo ang nga ikatulo nga musunog sa yuta
Bradani nga mao kini ang makapahimong dili na mapuslan ang kalibutan, mahimo nga wala na isulod, unya kini pagalaglagon o tunawon sa hilabihang kainit ikatulong tunglo di ay na ang makapatunaw sa kalibutan, Bradani. Unsa man ang gitawag og ikatulong tunglo nga maoy mutunaw sa kalibutan ug muhimong walay sulod sa kalibutan ug mutapos sa mga tawo nga nagkasala? Mao ka na ang ikatulong gubat sa kalibutan, Brad Macarayo, kay nuclear man ka na, wala naging mabilin nga konsayuta. At ang magbasahon ang priba nga nakasulat din sa Isaiah sa Kapitulo 42, versikulo 25. Tungod din yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko, ug ang kusog sa gubat, ug kini nakapasilab kaniya sa iyang manglibot, apan siya wala masayo nini, ug kini nakasunog kaniya, apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Usa ikatulong gubat, ikatulong tunglo, mao kanang mohimo sa suyuta nga walay sulod. Nuclear war na. Busa mao kana ang nabasa nga nakasulat sa Biblia nga gibasa ni Bradani, ikatulong gubat sa kalibutan, nuclear ang mumoy gitawag hilabihang kainit nga mutunaw sa mga tao nga niya sa kalibutan o sa mga tao nga nagkasala. Mga kahigalaan, kita na ang magtimbang-timbang o kita na ang mag-igo, depende na kay doon naman tayo freedom of religion. Doon na tayo freedom of speech, doon na tayo kaugalingon nga pagsagop unsang doktrinaha ang atong dawaton. Napo sa Constitution, Brad Macarayo, ang freedom to life, magpili kang mamatay baka o mamuhi pa. So yung ana nga sistema, mauna nga nagtumbok na og kaluwasan, ikaw na magpili ingon ana nga sistema. Og sa balaang kasulatan, gitinaw basta kay ang nabasa naa na diha, giingon nabitaw nas Biblia nga walay pagasayloan sa nakasulat sa kasugan bisan o sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman, tumano na. Basta ang kalibutan matap kanang gitawag yun nga malaglag dunay katapusan. So yun ana nga sistema. Padulong sa pagkahagba. Kung unsa man ana mo nay ato karong lantawon unsa ang stand sa mga ministro sa PEDM anang nga sistema kay mao man nay nabasa. Mga kahigalaan kinilang nga mo. Pag abot sa katulong gubat sa kalibutan dili nato nga imarkabahala na lang nato ba ang atong kaugalingon. Mughatag mi og pinakalawom ninyo nga usa ka ehemplo. Giplanuhan sa Dios nga kana siya hukman, kanang dapitan nagkuha siya ni arapod sa kalibutan. Sampul. Ang kalibutan ni adiri gitawag og mga kanasuran. Nagkuha siya og duha ka mga nasod nga iyang gipanas sa unsa man, gipanas niya sa mapa. Giwala ginya, gihimong abo tungod sa kasalanan nga iya nagyud nakita nga grabe nagyud nila ka makasala. Giuna-una paglaglag sa Dios ni adtong panahona, ginamit ang kalayo og ang duha ka syudad nga iyang gisilutan, wa na gyud mapusli og nahimong abo, wa na gyud mapuy hangtod karon. Mokuhatag sampol, kinsa ang unang nagsangpit ana? Si Apostol Pedro. Una niyang gisgutan ang nahitabo nga lunop og ang ikaduha gisunod niya ang paglaglag sa Dios sa Sodoma o Gomora nga ang iyang gigamit nga termino gihimong abo. Atong tan-awon diri sa nakasulat sa ikaduhang Pedro 2 bersikulo 5 ug hangtod bersikulo 6. Kung ang karaang kalibutan wala kaluyi sa mga adlaw ni Noe, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya katong kalibutan sa mga dili Dios nun. Kung sa iyang paghimong abo, nana, sa gisgutan na po niya, nga dunay gihimo niyang abo. Kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma o Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panigingnan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun. O sa ato nabasa sa Biblia, gihatag nga ehemplo sa Dios. Panigingnan ba? Si Pedro ang unang nagsulti ana. Gihatag niya ingon nga panigingnan sa dihang gihukman niya, gisilutan niya ang duha ka lungsod, Sodoma ug Gomora, gihimong abo o giwagtang silang tanan. Naunsa naka ang giingon nga adunay pagkawagtang sa tanang butang? Tibuok pagyod kalibutan. Tanawang Sodoma Gomora nga iyang gisulti nga kato, mahitabo nga kato iyang pagasunogon. Nahitabo. Sa pagkasunog na napuslan ba sukan sa pagsunog hangtod karon? Ang tubag wala na puy
Wala nakapoy sama sa mga nagpuyo nga dunay material nga lawas nga tao sa kahimtangan nagpuyo dito sa Sodoma Gomora. Human nakalingkawas si Lot. Gani sa istorya wa manggani maluwas ang asawang Lot anak kay wala musubay sa proseso nga pagahimuon. Nagsupak sa instruksyon. Oh, so wala man niya sunda. So wala siya kaapil, wala siya kalingkawas, apil siya sa pagkalaglag niadtong duha ka syudad Sodoma Gomora. Ang atong gikuha na puslan pa ba ang tubagwa? Munay among giingon nga dunay freedom ang tao, depende asa imong tuuhan mo tuo ba ka nga adunay katapusan ang kalibutan o dili ba? Kung di mo tuo, okay, go. Ano man, wala pa man ta maabot sa finishing line. Hangtod karon nagpaabot man ta sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ug nagtuo punta nga ang kalibutan matapos. So, gyapon. Ang ato na puno tas pagpangandam. Unsa ang atong buhaton? O mo ni, ipangutana ta unas kaugalingon na to ug kun matapos ang kalibutan kung kini tinuod man ang nabati na tuswali asa ka unsay angay nato buhaton. So, yun ana ra nga ang atong buhaton dili ta man ni rado. Mo bitaw nga dunay programa sa PEDM nga kami pod naningkamot nga ikapahibalo ang dangatan sa kalibutan ug unsa poy kasiguruhan sa tao. Muhatag mig mga sampol. Sa dili pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan, naguna ang mga kalisdanan. O, gisulti na nadaan sa atong Ginoong Hesukristo. May prueba bagyod kita ni ana, mabasa nato sa Biblia, Brad. Mabasa nato sa Biblia, Brad Rome. Aduna gyud Brad Makarayo, gato ang pagbasahon sa Mateo sa iyang kapitulo 24, bersikulo 6 hangtod sa 8. Og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili gayud kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit kining tanan mao lamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa sinugdanan sa mga kasakit ang mga kalisdanan nga atong nasinatian. Gubat-gubat, nasod batok nasod ug mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit sinugdanan na sa gitawag sa Biblia dakong kasakitan nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Mga kahigalaan, tampuhon man ang unang gubat sa kalibutan ug ikaduhang gubat, dili pa makabastar sa kakuyaw o hilabihang kainit ni anang ikatulong gubat sa kalibutan. Nga gisulti ni apostol nga si Pedro. Hinoon na sapon, natanawar ko na, gipatuman na sa ilang gisulti ang unang gubat, ikaduhang gubat, pero wala nakaabot ang mga apostol sa 1914. Gibasa ganya sa Bugna 11:14 sa kaubang ministro nga mingagi na ang duha ka tunglo. Muabot ang ikatulo ka tunglo sa dili madugay. Pagbasa unsang tunglo nga makasunog, mao man ang gubat. Sa ato pa, kung ikatulong tunglo, ikatulong gubat. Dabi kay nag-una man ang human naman ang unang tunglo o ikaduha. Miagi naman. Uni ang tunglo gubat man na. Uni sa kasaysayan, nahitabo naman ang unang gubat, ikaduhang gubat. Ang unang gubat, 1914. Unya, ikaduhang gubat sa kalibutan, unang gubat, 1914 man, ikaduhang gubat, 1938, paingon sa 1945. Kana nga sistema, mga kaigalaan, nga plastada, gisulti na nila nga miagi ng ikaduha katunglo. O ang una. Pero, wala sila kasapon ni ana. O, pagsulat sa pinaday, wala sila kasapon sa 1914, labaw wa sila makasapon sa 1938, paingon sa 1945, Second World War. Muna siya ang atong timanan. Unya, sa diha nga wala sila kaabot, gipatuman. Unya, ang gisulti sa atong Ginoong Kristo, may tabo ang gubat, nasod, batok, nasod, daghan na ang mga nasinatian nato nga mga kalisdanan, mga linog, mga gutom sa nagkalain-laing mga dapit. Dabi, kay nag-ingon man atong Ginoong Kristo,
nga sinugdanan lamang ni sa kasakitan. Mao na nang kanunay namo gibalik summarize nako Mateo 24:21 dakong kasakitan nga mahitabo wa pa mahitabo sukad sa pagtukod sa kalibutan. Mo na among giingon tampuhon man ang unang gubat ikaduhang gubat sa kalibutan ug ang tanan nga mga gubat sa nagkalanay kanasuran mas kuyaw di pagyod makatupong og labang di makalabaw. Niya na ngano nahitabo ng unang gubat ikaduhang gubat wa gyapon matapos. Wala gyapon mahurot o naa lang gyapon sulod ang kalibutan. Pero pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan, gitagna sa Biblia, wa nay mahibilin sa kalibutan. Ang pangutana, asa ka paingon tong giingon? Jutay lang ang manghibilin. Mo na atong pangitaon karon, mga kaigalaan. Na may giingon sa Isaias 24 bersikulo 3:6 nga jutay lang ang manghibilin. Mo na atong pangitaon, mga kaigalaan og atong ibutang atong hunahuna pagkanindot ba? Kung maapilta ni anang jutay lang ang manghibilin. Una, ang tambag sa mga apostoles o nakasulat sa Biblia, magkinabuhi ta nga matarong pag magbalaan ta o magkinabuhi nga Dios nun. O, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kanang pagka Dios nun, usa kana ka-importante para sa tao. Pero mas labig ito. Kay tulo ra man gina-record sa Biblia sa Mateo 28:19 Amahan, Anak, Espiritu Santo. Busa kanang tulo mao na siya ang ato nga kun mahimo magkinabuhi ta nga naisibo sa ilang kagustuhan. Bitan-awon ta Brad Jezreel. Do na bagyoy nakasulat sa balaang kasulatan Brad Jezreel nga ang amahan ug ang anak nahiusa gyud Brad Jezreel ug asa sila nahiusa diha sa Espiritu Santo may ikapruiba ba gyud kita. Doon na kita ikapruiba niya na Brad Macarayo nga ang amahan ug anak nagkayusa gyud diha sa Espiritu Santo. Atong basahon sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo kapitulo 6 sayang putnot gingon, buot mohatag ang amahan siyang kabalaan ug kalipay ngadto siyang mga anak ug buot siyang mubugkos nato sa ngalan harong mayusa taniya sama nga ang amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nabusa sa nakasulat sa Biblia tinaw nga nahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Nana kanang gikahiusahan kay nagkausa sila mao na ang ato angay nga ato pong hiusahan. Naghiusa gani sila ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo unsa nakha ang tawo nga nanginahanglan tag kaluwasan ang Dios wala manginahanglan kaluwasan kay siya mo'y muluwas sa mga tao. Sila nagkahiusa kita na hinoy dili magkahiusa. Asa sila nahiusa diha sa Espiritu Santo. Muna nga anam-anam na og kapamatuod diha sa baylos nga nabutang ang pagpakaylap sa pagsalig sa tao mo na ipaningkamot sa mga ministro sa PIDM sa pagtulon ang PIDM sa pagsalig diya sa Espiritu Santo. Nagkayusa ganing ama ug anak diya sa Espiritu Santo unsa nakha ang mga alagad naa sa ang stand sa pag-alagad sa Espiritu Santo unsa nakha ang trabaho. Ihiusa pod ang mga nag-alagad og ang mga tao pod sa diya sa Espiritu Santo kay nag-ingon nga nagkahiusa man ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. So dinhi na ta atong susyon Badrome. Tanawon ta sa Biblia, sa tinguha sa Dios. Kanang ilang gikayusahan ba? Kanang gitinguha nila. Kanang nagkahiusa sila, amahan og anak diya sa Espiritu Santo. Kung maghisgotag kaluwasan, 2, 1, 3, 4, 5 ra ba Brad Rome ang gitinguha sa Dios nga maluwas o unsa ba ang iyang tinguha Brad Rome kung ang mga apostol nga nag-una pa sa atong pagpangalagad unsay ilang sinultihan sa una Brad Rome sama ni apostol nga si Pablo? Nagtingwa gyud ang Ginoo nga ang tanan gayud nga tawo maluwas gyud Macarayo. Brad Macarayo. Pero nga atong basahon harong mapribahan gini pagbasa dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 4. Kini maoy maayo og pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta o managpakakabot sa kahibalo sa kamaturan. Busa sa nakasulat sa Biblia, tanang tao gitinguha sa Dios nga maluwas. Busa dili kay usa lang. Karon kay ang tinguha sa Dios ang tanang tao maluwas. Mao na sila nga asa ka man dagan, nagtuo ka man sa amahan, nagtuo ka man sa anak. Basta kay sila nag-ihimplo na nga nahiusa diya sa Espiritu Santo. Dabi ang stand na mo moingon naaman sa Espiritu Santo ang pagkuan ninyo unsaon ninyo karon sa pagpamatuod.
nga anaaman mo inyong paningkamot sa pagpakailap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo. Makahaom ba ka sa gikahusahan sa amahan o anak? Ang tubag makapahaom ni. Unsaon na mo na pagpahaom? Dito ra pud mi nagbase sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Dani, ni labi na ining atong panahon, asa gyud ang tao makabatog kasiguruhan kung maghisgotag kaluwasan, Brad Dani. Wala hindi ra gyud sa Espiritu Santo o basahon natong pahayag ni Kristo dinhi sa nakasulat sa Biblia sa The Passion Translation, hamatod pa sa Juan 14:15 hangtod 17, English na itong masahin, translate Bisaya niya. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be with you, a friend just like me, and He will never leave you. The world won't receive Him because he can't see Him or know Him, but you will know Him intimately because He will make His home in you and will live inside you. Busa, ang inyong matod pa, ang inyong pagkahigugma kanako, mga nahatan yung kagahom sa pagtuman sa akong kasuguan. O ako mangingon, mangayo samahan, nga kamo padadaan og lain nga manluluwas o manlalaban, nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran, nga makikuban kaninyo, ug mahimong inyong amigo sama kanako, ug dili gyud siya mobiya kaninyo. Ang kalibutan di makadawat kaniya, kadi man siya makakita kaniya og makaila kaniya. Apan kamo makaila na kaniya sa suod, kay masuod man siya ninyo og siya magpuyo sa inyong kanindiha kaninyo og makikuban kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitin-aw na nga ang Espiritu Santo manluluwas o asa sila nagkahiusa. Diya sa Espiritu Santo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, unsay sinultian sa atong Ginoong Kristo, manluluwas ang Espiritu Santo. So sa tema nga atong gidala niini nga gititle sa programa, ang kaluwasan nga anha lamang sa Espiritu Santo makaplagan sa mga tao nga gikahiusahan sa amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Na busa lusot mo man among giingon nga sundan lang ninyo kami sa among programa gikan pagsugod hangtod pagkahuman para inyo masabtan ang tumong sa mga ministro sa PEDM. Gibase sa nakasulat sa balang kasulatan. O pinaka-importante ang Espiritu Santo labi na nga ang tao naa ka mailalom sa asa sa pagpangalagad o sa pagpasakop diya sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo kana bang moabot ka sa Espiritu Santo nga mo'y gisaad sa atong Ginoong Kristo tungod kay ang Espiritu Santo ang duna sa buluhaton. Ang iyang buluhaton ana magtudlo na sa tanang mga butang unsay prueba ni anak Brad Israel. Niya atong basahan Brad Macarayo ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 nga ang Espiritu Santo magtudlo gyud sa tanang butang. Niya, kining mga butang nga gisulti ko nang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun magagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Siya, ang Espiritu Santo lugar, ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa gitin-aw sa nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo siya mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Unsa ang usa sa mga butang ay tudlo sa Espiritu Santo. Walay lain. Mao ang pulong sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato lang gyapon basahon kini ang pulong sa Dios dinhi siya nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 17. Ato lang ukbon Brad Macarayo kay medyo nipilit ang mao nga sitas. Sige, basa. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitin-aw nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang o ang Espiritu Santo mao'y mutudlo o muhatag sa mga pulong nga gipakasamag espada o ang pulong sa Dios kana gamhanan. May prueba ba gyud kita Brad Dani?
Ana na pribang ang pulong sa Diyos gamhanan o kana nakasulat din sa Biblia sa Hebrewanon sa kapitulo 4 bersikulo 12. Kaya ang pulong sa Diyos buhi ug nagalihok ang gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyon sa kasing-kasing. Usa ang pulong sa Dios labi ka gamhanan pagsama kini espada nga duay sulab nga kini muhimo gani sa pagtugkad ngadto sa mga katuyuan sa kasing-kasing ug sa hunahuna. Busa sa nakasulat sa Biblia, gamhanan ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo. O kana gitagana kana. Unsay gitagana ana? Dunay tumong ang Dios. Sama ra ni ba? Sa dili pa mahitabo nga gubat dunay pangbuhat nga iandam daan. Manasod ka man para maoy gamiton sa maoy gitahasan nga maoy mogamit sa mga samas mga sa nuclear o butang tapan ng litan kanang gitawag o kasama sa kanang intercontinental ballistic missile o hantod nas pinaka kuan nga armas nga gamiton sa panggubat. Gibuhat na para gamiton para para pagtuma na sa nakasulat sa Biblia. May tabo gyud ang ikatulong gubat sa kalibutan. Muna tanang kanasuran karon. Halos makita man og i-search nato na sa YouTube, makita nato ng unsa kabaga ang ilang intercontinental ballistic missile, unsa ang mga kaymana nila sa panggubat, gipakita na, gibutangan pag number. So ingon ana nga sistema, kung doon naman na ang Dios nga Espiritu Santo po doon na po siya pagpangandam para po diha. So doon na siya gitagana kana niya alang sa kanang gitawag tulo. Unsay prueba ni anak kung basahon ta sa Biblia, Brad Israel. Gitagana ginaalang sa tulo, Brad Makarayon. Ya atong susihon kung unsa kanang tulo nga gipasabot. Sa Hub kapitulo 5 bersikulo 20 gingon. Sa tinggutom, una, magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, kadua, ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. So tin-aw, Brad Makarayo, muluwas ang pulong sa Dios nga gipakasama og espada sa tinggutom ug sa kamatayon ug sa gubat. Oo. Muna giingon sa Biblia, sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom. Una. Kagahom sa espada. Gibasa ni Bradani Hebrewanon 4:12, ang pulong sa Dios gamhanan. Sa gahom sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Panahon man sa gutom, gubat ug kamatay, luwason sa Dios. Kaya niya nga sangpiton ang iyang ngalan kay siya Dios? Pwede. Pero kung ipaagi po sa mga pulong nga iya pong gihatag, way butang nga di mahimo sa Dios. Ug asa ipaagi ang iyang kaluwasan nga ihatag sa tao nga nagsalig kaniya, isip siya manluluwas. Gidawat sa tao nga siya personal nga manluluwas. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang usa sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Nay usa ka gisulti sa atong Hesukristo. Sa unsang paagi nga madawat sa tao ang pulong sa Dios, mabati ka na nga magula. Sa baba sa Dios, may prueba bagyod kita niya na sa Biblia Bradani nga gitin-aw gyud sa atong atong mabasa sa Biblia nga ang pulong anha magula sa baba sa Dios. Pinaagitingog ka kana mabati kay nagula man sa baba sa Dios ang pulong og kana usa sa sangpit nasangpitan didto sa Hub nga sa tingguto magaluwas siya kanimo. Nasangpit pod sa atong Ginoong Kristo ang bahin sa pulong. Ato na kita ipubiyan na Brad Makarayo nga nakasulat din sa Mateo sa kapitulo 4 bersikulo 4 matod pa. Apan kaniya mitubag siya nga nagingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga gula gikan sa baba sa Dios. Usa klaro ay gitanaw nga kanang pulong sa Dios gikan gina sa baba sa Dios ug mao ni makaluwas nimo sa tinggutom, sa gubat ug sa gubat ug sa kanang kamatayon ug sa gutom. Mo kanang gipahayag sa Biblia. Ang pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios mismo. Kung sa nabasa na to ganias masitas Bradani, kinsa ang mutudlo sa pulong Bradani? Espiritu Santo ilain. Sa ang Espiritu Santo nga Dios diha gyud gikan ang pulong sa Dios gikan sa baba sa Espiritu Santo nga mo'y makaluwas sa tao. So mauna siya mismo mo release, siya mismo mo hatag.
ang Espiritu Santo sa pulong para sa iyang tagaan. Kung kinsa sila mao ang mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo nga nagkinabuhi sa bag-ong pag-alagad diha sa Espiritu Santo nga pagsunod. Unsay prueba niya na sa Biblia, Brad Rome? Ang prueba niya na, Brad Makarayo, atong mabasa din sa Roma, ug nga atong pagabasahon gini ang pulong sa Dios nga Biblia. Sa Roma, Kapitulo 7, versikulo 6, nag-ingon din apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita, gikan sa kasuguan, nga nagulipon kanato, ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa pag-alagad karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, dunay bag-ong pagkinabuhi sa tao nga pag-alagad sa pagsunod diha na sa Espiritu Santo. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang importante lang sa tao, sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, nagapangalagad ka sa Espiritu Santo. O nakadawat ka sa pulong nga sa pag-ampo nga ihatag sa Espiritu Santo. Tungod kay may pag-ampo nga na ipahinungod sa Espiritu Santo. May prueba bagyod kita ni ana. Masahon ta ang Biblia, Brad Gisrael. Do na, Brad Makarayo, diha gid pag-ampo karong panahon na diha pag-ampo ang mga tao sa Espiritu Santo litra por litra sa pagpamatuod ni atong basahon diri sa nakasulat sa Judas Kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diyas yung balaang uyamot nga tinuan pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa gitin-aw sa nakasulat sa Biblia nga anha sa Espiritu Santo ang mga tao mag-ampo depende na lang na sa tao. Mo na iging nga tuduna tay freedom of religion, balik na punta. Asa man ka nga gusto ka mo dawat nga pag-ampo, imo nang katungod. Sa side pod namo kung naami sa dapit sa Espiritu Santo nga pagpamatuod, napon may gibasa sa Biblia nga dunay pag-ampo gipahinungod sa Espiritu Santo. Kung unsa may tumong, usara ang tumong sa tanan nga nag-ampo, ni dawat sa pag-ampo. Gitun-an nimo ng pag-ampua tungod kay nanginahanglang kag kaluwasan. Gituohan nimo nga kanang imong giampuan ug gisangpit panahon nga nag-ampo ka ug imong gipahinungdan sa pag-ampo mauna ang muluwas kanimo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Mahitabo man ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bradani, para madali sa tao nga mahibalo sila nga adunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, pag-ampo dia sa Espiritu Santo, ug mahibalo nga ang Espiritu Santo mutudlo sa mga pulong. May mga tao bang himuong kasangkapanon nga mutudlo o mo pahibalo sa mga tao bahin sa Espiritu Santo? Aduna gid nga, Brad Makarayo, kana nakasulat sa tagna alag kanila dinhi sa unang Pedro Kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili silang kagalingon. Kung dili kaninyo, nalagalagad sila, diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang anini ang mga manulunda nangan luy sa pagdudong. Busa kini mga tawhana nga nakasulat sa unang Pedro 1:12 mo kaniya magwawali sa Espiritu Santo nga nagpadayag nga ang kalawasan karon panahon na naana sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo magaluwas pinaagi sa mga pulong nga gikan sa iyang baba. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao na siya nga ang katumanan bradan Walay lain kitang mga sakop og mga ministro, mga misyonaryo, mga membro sa pagtulunan sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated kun PADM for short. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan kana mo ang nakasulat. O ang usa sa trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo mao ang pagpahibalo sa mga tao nga adunay timbre nga pagahimuon sa Dios nganha sa tao nga kanang timbriha para kana sa kaluwasan o katubsanan sa tao. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Israel? Niya, Brad Makarayo. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 4 bersikulo 30. Atong basahon.
Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos kung ato ning basahon sa Catholic Bible sa maura gyapong sitas sa mao kini ang atong mabasa nga ang timbre gitawag og patik ug ang pagtubos gitawag ng pagluwas. Niatong basahon sa maura gyapong sitas. Ayaw ninyo pagsub-a ang Espiritu Santo sa Dios kay ang si Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang timbre sa Espiritu Santo o patik para kana sa katubsanan o kaluwasan sa tao. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mauna ang atong nabasa. Importante ang timbre sa Espiritu Santo para kana sa kaluwasan sa tao. Kung asa mahibutang ang timbre o patik sa Espiritu Santo, bradani. Ang atong basahon nga nakasulat sa Biblia mo ay magpamatuod kung asa mahibutang ang gitawag og timbre sa Espiritu Santo. Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 2 ug 3, ingon ning pahayag. Unya, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga naghinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nagingon kanila, ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga unipon sa atong Diyos, amo ng katimbrihan, diha sa ilang mga agtang. O sa ang timbre sa Espiritu Santo, ana makita sa mga agtang sa mga tao, kay mo na ang timbre sa kaluwasan, alang nini atong kapanahon karon. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang timbre sa Espiritu Santo naa sa agtang. Unya ang mahitabo niya na o alang sa kuana na pag-abot unya sa pagpangdagmal na sa dinhi sa ibabaw sa naong sayuta ang mahiagom ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios unya diya sa ilang agtang. May prueba ba gyud kita niya na Brad Jisrael? Niya atong basahon Brad Makarayo do na giprueba niya. Na atong basahon dres nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 9 versikulo 3 lapos na ngadto sa 4 gingon. Ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili pagdagmalan ang mga yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundi ang mga tao lamang nga walay timbre diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia nga ang mahiagom niya na ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Kung susiyon nato ang nakasulat sa Biblia, Brad Rumi, base sa gisulti ni Master nga pag-abot sa panahon kwaon ang iyang mga alagad o iyang mga katawhan ug dadon sa dapit nga hawa sa katalagman. Tabo man unya ang dakong katalagman nga mo'y katulong gubat sa kalibutan. May bag-o ng yuta ug bag-ong langit nga kana gikataganan ng daan. May prueba ba gyud kita niya na Brad Rumi? Aduna gyud prueba Brad Macrayo. Ug ang prueba dinhi sa nakasulat sa Pinadayag sa iyang kapitulo 21, bersikulo 1, nagingon dinhi. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga aduna gyoy gitawag nga bag-ong yuta nga atong nabasa nga bag-ong langit nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan nga mauna ang bago pa lang gibasa sa kauban nga ministro sa nakasulat sa Biblia. Bradani, gitin-aw ba gyud nga kanang dapit nga bag-ong langit o bag-ong yuta dapit kana nga Pinoy-anan Brad Dani sa mga matarong Bradani? Gitinagi ka na sa pahayag ni Apostol Pedro sa kapitulo 3 versikulo 13 sa ikadong Pedro nga sulat niya. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bagong mga langit o sa kabagong yuta, din nagapuyo ang pagkamatarong. Busa, kining gipahayag ni Pedro, nga nagapuyo ang pagkamatarong mo, kini ang ipasaad sa Diyos, nga puyan sa mga bagong mga tao nga iyang luwason, sa ikatulong gubat sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang dapit nga gitagana sa Dios para sa iyang mga tao, mao kana ang dapit di nagpuyo ang pagkamatarong. Narana sa tao umuto sila sa dili. Nabahin ang ihap sa mga tao. May mga tao nga nagtuo sila o adunay
gitawag nga adunay Rapture. pagko or rapture. Doon na po'y uban nga wala sila magtuo. Depende na lang unya na sa tao kung asa ka dapit mo tuo baka og rapture o dili baka mo tuo. Ingon ana ra nga sistema. Basta sa side sa mga ministro sa PEDM, kami tanan nagtuo kami apil ang mga kaubanan namo nga adunay pagkatapos sa tanang butang ug ang kalibutan. Pag human unya niya na dadon kita sa Dios sa dapit nga gisgutan sa Biblia, bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin gisgutan ni apostol nga si Pedro didto niya nagpuyo ang pagkamatarong og diha unya anang dapita wala nay paghilak ni kasakit pa sa mga tao unya didto ni anang dapita. Busa mga kaigalaan naa sa pinadayag 21 bersikulo 4 katapusan sita so iyang gipahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata ug ang kamatayon wala na ug wala na usab unya pagminatay ni paghilak ni kasakit kay unang mga butang nangagi na. Kini ang kapalaran sa mga tao nga nagkadangat sa pag-alagad sa Santo. Wala naman kami oras mga kaigalan o mga kaigsunan. Kami sa kinasingkasing inyo nasabtan na makamatura nga among gipadangat diakan ninyo. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug banusab sa kong kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nacua. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo. Inisab si Brother Romira Macamos, mayong kaninyo, dagang salamat inyong pagpaminaw ug mayong gabi kanaton kanan. Kalipay, inikata